Hello everyone! So, adikit yan na mag-uutan. Opdipok niyo. So, naman po suraya na is utan nga balatong. Tapos, papadisan ko po itong siyasan patola. So, bali gigisahon ko la po ini. Iton. So, bali gingkuang ko la siya pagton. So, ito na ako tinanggalan buto or liso, iton ay tugas na. So, pwede na lang din na liso. Then, kahuman ko sana, pagkuan, itikangan ko na teros, pagparot san patola. Iton. So, may ito namon sura, gisahon ko la iton siya. Mula iton. Kaya karoy kasi sana ko padis, mag-utan kami. Kaya kung padis kasi mahilig san utan. Iton. So, tama-tama lang kadag ko siya na akong pagteros. Diri siya dako akong pagteros. Iton. Sorry. Excuse me. Para sipo na kasi. So, iton. Teros la iton. Kat sana. So, bali usala ini kaya salakot ko na la, ginhalo ko na la. Kaya usaman la ini siya nga utan. Tama-tama la diri damo an balatong tapos ang patola is sala. So kahuman sana nagteros nakdida sa nakon mga lamas na lasuna, sibuyas. Iton. Tigo kam dilak talaga maaram good magluto sa to. So dahil saan akon asawa na mapagmahal at nakakaintindi, gintot do anak niya. So, dako kong pasalamat sa akong asawa. Na nakabiling ang lalaki nga pareho sa iya. Na gintot do pagluto. Totoo lasan, pag pangasawa, kon sana, respeto sana akong bata. Ginsiring good man sana akong bata na iton si Rowena, direton maaram magluto. Sige, siring man sana akong, siring man sana akong asawa. Okay la ito. Ngani naman to. Sa nag-urog po na kami, tot danak niya pag luto. So man to na baroak. Pero may daman gyapon ibang luto na maaram. So nagpapaso nak dida san mantika. So kahuman ko dida pagpaso san mantika, nag-start nak dida paggisa san akon mga lamas nga lasuna sibuyas. Ito. Golden brown. Ito siya. Gingo golden brown ko anay kay paran ira sa gumawas talaga. Mo ito. Antes ko ginbubutangan sibuyas. Mo ito siya. Ganorn lang yun. Ito. Gisa. Charot. Diba? Kauman ko sana pagkuan butang ko na didan balatong. So ginuna kong balatong. Iton. Sa Tagalog sitaw. Iton. Nagpizar pa talaga nangalimot kasi. So iton. Butang ko ng balatong. Pasensya na sa mga motor. Nababatanan mga Kaya nag voice over ako nga ni kuan nanini iton nga mingaw ba. Kay para ako lating mabatian or kung may magi man nga motor maula. Paraya kasi mic. So ana akong lagamit is cellphone. Speaker sa akong cellphone. Then, kung maladkad na siya, and start ko na dida pagbutang saan, magic sarap, kay para magrasan, magic sarap. Then, patola. Indugan ko pa itong dida tubig, kay gutiay. Gutiay lang nagutiay ng tubig. So, gindugan ko siya, kay para matuna, makuan magyumo, patola.
Patola. Eton. Then, kataod-taod la sana, kumaladkad na siya. Yan na po. Then, mekos-mekos again. Charot, tilawan ta na ngayon. Kon marasa na. Kon, ton, medyo matabang pa yung dugngan ko siya asin. Dugngan ko siya asin. Ton. So, mekos-mekos mo na yan. Mekos-mekos mo na yan. Ano ba yan? Talaga naman. Takpan ulit. Then,